Hello guys, mao din gitrabaho na mo gahapon sa balay sa ako ang amiga. Mao ing-ani ni kalibo ng ilang balay karon dili na pare sa una. Og sa dihang gisugdan na pud nako diri pamunlot ni mga nang kapot diri sa ilang balay guys. Kay alang-alang pud magsigira tag lingkod diri maglantaw sa mga trabahante. So dapat pud na atay kuti-kutihon kay dili pud pwede magsigira tag lingkod diri maburing pud ta sa tibok adlaw natong liningkod diri. Kay wala man may sanggot guys no, mao na lang ni amo ang ginahimo gipangbunlot ng mga balagon diri nangatkat. Perting daguas mga balagon diri dapita 6 months lang baya ni nga walay taw pero kaning makaulan man gud kay kusog kaayo ang sagbot mo kuan. Kusog kay siya mo tubo ba. So mao ning grabe dali sa sagbot ni dagko napay bata nga samok kayo niyang iPad. May na lang ni guys, malimpyo-limpyuhan. So, after na pud guro ni pila ka months, usa na po ni mabalik kag limpyo. Nulong tower bagod guys, okay, hapit na mo abot sa ilahang pader sa kataga sa balagon. No. Ang iyang tanom namatay na gilukuban sa balagon. Dili na makita iyang tanom kay nahurot naglukob sa balagon. Sumaon namatay kay saon man. May gani ang lubi kay nakasurvive jud ning lubi ba kay hinuon kaning lubi bisag asa ra man ni siya motubo bahalag kasakbutan mo gawas ra man gini siya motubo ra man gini siya lahi gini siya kayo ang tawag kuning sitwasyon silang balay ilang sakyanan giabog-abuga na so mao ni Ginoo ko in taon kadaghan sa mga trabahoon diri dapita so nag-hire mi og duha ka tawo para motabang nako mutabang diri limpyo guys no kay dili man makaya kay ako kung usara dili jud pwede tan-awa yung mga misitas diri kay luoy na kaayo kay katumang kong gasigig init wala jud ako ni nabisita diri kay busy baya pud kaayo ko nya samot na nagsige mig bakasyon sa ako ang pare so wala jud namo nabisbisan iyang tanom luoy kaayo iyang mga tanom so inaani na ni iyang balagon diri kadaghan labong kay tambok pa kay balagon diri kay sa iyahang mga tanom. So may gani nahigayunan jud ni namo panglimpyo karon sa kadugay sa panahon karon pa jud nahigayunan ba. Basta bitaw guys no kanang dili jud na tumatagan ang panahon no nga magpa mo bakasyon ra kuno hay ta nya dugay-dugay na deta mabalik so mao ni gidangat sa ilang balay. So kani man kong future mao man ko'y sundo nato no kung unsay gihatag sa Ginoo nato mao ginay ato ang sundon. So mao ni nga ilang balay ila na lang gipasagdan sa diri kay ambot pila pa to ka years mamauli tong mga tawhana dugay-dugay pasad to didto. Dugay-dugay pasad na kung balik-balik dinhi ilang balay para lang i-check na ilang mga tanom diri. Og sa diyan na kuyaw-kuyawan pa ko diri panggalab sa kilid-kilid guys ba kay basig na ay bitin nga nagloko Ginoo ko na lang. As in jud siya kalabong jud sa balagon mura bitaw katong naa na sa katubhan nga katong walay naka-relate kaayo ani sa una nga nakaagi mig ingani sa una bagagmay pa mi nga kanang di kay nga gagmay pa mi dalaga siguro ko atong tayma tapos nag ubra mig asinda tapos ingani katagas ang balagon so mauna nga naka remember jud ko sa akong nagian sa una. So mao nang bisag asa ko padulong guys ug asa ko ibutang sa Ginoo makabalo jud ko kung sa akong trabaho kay anad ko ani nga trabaho since gagmay pa mi hantod nga nadako ko dayon mao na ni then karon dili man sad ta makaingon nga okay atong life pero makakaon ra jud so mao ni kabalo ra jud ta mas bintaha baya nang gipatubo tas tong ginikanan guys no nga makabalo tag mga unsa nga trabaho unsa ka bugat sa mga trabaho unsa ka kapoy sa trabaho kay kung maabot na bitaw sa punto nga ingani na atong kinabuhi bisag unsa pa ang imong kinabuhi makaya ra jud nimo kay anad man ka dili man ka maningala so mao ni atong kinabuhi karon daghan kay nakarelate ani.
Sa tiring dapitan nanguha na miglubi kaning apas maning usa ka babae diri kay mamutong maura po ni iyang trabaho diri namutong nang tabang pa kag pangguna day murag okay unta bitaw joke na girl gwapa kay ka diri girl master man day kay ni mo ding hinganlan ka ni Andrick si master kay master jud katanan master managa master sa gadget lantawaran niya akong video girl ha. Sorry, na-apil og ka-upload. Sa diring dapita kay nagmuni-muni na ni siya kanang kuan kinakita lagi kuno iyang kuan. So moro to girl, thank you for watching.